Nagdapit ka na to sa pagmamalandong sa tulog ka punto gihapon sa unang pagbasa sa Salmo ug sa Ebanghelyo. Unang pagbasa, ang mga pulong sa Ginoo nagpaabot gayod nga mo maadong dawaton o mamunga dinhi sa atong kinabuhi. Okay, mao kana ang pinaka-punto sa unang pagbasa. Sa kaingon nga ang ulan ug ang yelo mga hulog gikan sa langit og dili mo balik didto. Kung dili mo patubig hinoon sa yuta aron manurok ang mga tanom niini. Og kahatagag binhi ang magpupugas og pagkaon ng mga tao ug ang akong pulong usab dili mo balik nga nakanako nga kawang lamang. Ang akong pulong usab dili mo balik kanako nga kawang lamang. Hinunoa tumano niini ang akong tuyo og mulampos gayud kini. So ang mga pulong sa Ginoo nagdapit kanato sa pagmalandong kaniya sa iyang mga sulti, sa iyang pulong, sa iyang mga pagtulunan. Og nga dinhi sa atong kinabuhi ato siyang mapasulod sa atong galaman sa atong kasing-kasing og atong mapuy-an og mamunga sa atong kinabuhi. Ikaduha nga punto mga igsoon diya sa Salmo 34 karong adlaw. Naghatag kini siya og kasiguruan alang sa tanan nga naglaom sa Ginoo. Ang Dios nagmagluwas sa mga matarong gikan sa tanan nilang mga kagul-anan. Siguro gayud ang iyang saad o pasalig nganhi kanato. Tungod kay dinis kalibutan, kita man ang iyang gitagan-an sa iyang dakong gugma o sa iyang kagamhanan nga magaluwas sa tanan. Luwason gayud niya ang katawhan. Magpahinomdom ka nato nga kung kita magpaduol kanunay kaniya sa tanan natong mga pagantos. O kung magsangpit kita kaniya, siya magkadungog o magluwas gayod kanato. Ang pasalig sa kaluwasan alang ni atong magtuo, maglaom o magsangpit kaniya sa adlaw tanan. Ikatulo, dinhi sa atong Ebanghelyo, may isang kodya kang Kristo, ang pinakataas nga pagampo nga gibilin o gitudlo sa atong Ginoo. Nailain-lain man nga mga pag-ampo, pero kining amahan namo man ay pinaka-anindot sa tanan. Maayo usab siya og kanang iyahang pagkagama. Dili lang siya para pang personal, kundi most especially para pang katilingbanon. Ang maong pag-ebanghelyo magtudlo ka nato sa katapusan nga punto. Dagay mga pwede nga punto, pero kining atong kinabuhi, kining atong mga grasya nga atong madawat, magsukad gayo diha sa atong pag-ila sa kagamhanan sa Dios, sa atong pagpatigbabaw sa iyang kabubuton dinhi sa yuta og padung sa langit, og diha sa atong paningkamot sa pag-ampo, pagpangayo sa iyang mga grasya sa kaluwasan. O kining pinakapunto nga kita makapatubo palambo sa atong panag-inigsuonay pinaagi sa pagpasaylo ay. Pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagpasaylo sa usag-usa. Kay kung magpasaylo ay ta sa usag-usa, matibuok ang iyang katawhan o ang atong mga pag-ampo dunggo niya sa adlaw tanan. Mao na importante. Kung magkahiusa ta, ang atong katilingban, maligon, paminaon gayud ang atong pag-ampo sa Ginoo. Amen. Pero daghan ang mahimo tan-aw nato nga punto. Milaba kita sa Dios nga siya atong labang gamhanan ng Dios. Midawat ba kita sa iyang paghari o nagpatigbabaw ba sa iyang kabubuton dinhi sa yuta padung sa langit
naglaom ba kita sa iyang providensya nga mayon kita ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw og nagtuo ba kita usab midawat ba kita nga aduna kita katungdanan sa usag-usa pinaagi sa pagpasaylo ay amen. Palihog mo tindog. Ang atong tubag sa matag pag-ampo amahan panalangin